Sorry ha, pero wala ko'y nagustuhan sa inyo ha. Usa ni joke ni? Nag-effort ba yami? Gibuhat biya namon tanan para si Mua. Nag-effort lagi mo. Buhat yung tanan yung makaya, pero sa taong dili para sa inyo ha. Una sa ko ha. Uy, usay muna! Usay muna! Dapat ako medyo una ba? Usay ikaw na ako may nakakita na! Ako yung na side B, pero may rabang kamo. Sige mo reklamo ba pang ugbok ta mo ron. Muna ka mo gamit dayon kag dahas dayon! Wala pa day mo nya pang ugbok na jud ta mo. Ingunanin na lang pre! Humpiang na lang tayo nyo kung kinsay una mohatag sa atong regalo sa iya ha! Grabe oy na po nang umpiang Ay naunsa mo ka may the best man win! Nice gi. Humpiang bayayang makulob mahayang! Malag na mo eh. Mga loser. Nanay, tikas mo kamot ba? Sige na, sige na, sige, Mga ikaw loser. na. So ako na. Hi ma'am. Anyway, my name is Mr. Lim and yours. Trixie? Trixie, what a wonderful tonight name, no? By the way, ma'am, kaning I saw you, ma'am, ba? From there, mang good code, ma'am. Walop, ka mo sayaw, ma'am. How di ka mo kiyay ba? And kung di ni mo ikuan, ma'am, na ko i-offer sa mo, ah. Ang sapod. Kung dawato ni mo kung gugma, Gugma? Tanawara! sakto ka. Gugma dayon? Unsa pa, wala na paligoy-ligoy pa. Diretso na, direct na ta. Kanay ko nakita ni mo, titulo ni sa akong lote. Luti man po tayo diskarte di ay! 1,000 square meter. 1,000 square meter. Investment ba una kay nagataas ang value sa lote every year ba? Marama, marama. Pwede ni mo ni praktisan og sayaw dito, ah. Mura lagi kag nabalaka, ma'am. Ayaw ka balaka dira, ma'am. Although mother title pa ni siya, pero ako na bahala pa si Pak. Wa kay magastuhan ni. Kabagnutan pa kayo to, pero ipamawir na to. Ready na ka mo dawat sung gugma. Oh, murag nagnahuna na ka ba? Pero kung naaga nilain nga mo diskarte si mo diri, ma'am. Uy, pero murag. Kabalo ko ako'y pinakanindo to go for. Gidautan ta, pre ba? Kalawgawa ba? Di ko musugot, ani, pre. Sige mo sugot! Sundan ako ni, pre. Usay so ako'y sunod na Uy, ako'y sunod, ani. Sa maning bataan ni nga! Tama na pagbandaot mo sa mga. Pasi, be. Ako di ako mandaot ako sa system. Bro, mo kagbuang dira, ah. Hello, Marjong is my name, Pasound Sounds is my game. What is your name, baby girl? Trixie. Ikaw gang. Gusto kang sound system? Kaya nakita ti ka ba? Maayo mo rin kay kamusayaw di. Ay, na sound system na ko. Galawgawa, diskarte. Uy, sound system, andayon! Paminawa. Putik ka mo. Uy, saan mo ni mo sounds ya? Sa mo may mga classic sounds, sa mga classic na mga lover boy na sa ka. Inya ang sound ko man na. Dawata akong galanog-lanog ng gugma. Gugma imuha na ni siya. Kabilugan yung ka ba? Aron na kay pang practice sayaw ba? Pero layo ra ka na mong sound system sa kung titulo sa yuta. Aron ka na mga katapad ni mo nga nagpa-music. Matabunan sa music ni mo. Kung masugot ng unahan na lang. Gango. Bisa mo na yung style pre, ginalasgaw mo na yung pugsa. Ah, galawgawa, mga tawhaan na, uy! Sound system man ni kinangalan man ni niya. Sound system common magkaya na. Para pin rin. Nagay ni sounds no akong kanta. Dili mo ni dawato ni pautang ako ni. Saan mo ka ninyo? Igrasgawan yung mga diskarte ninyo, uy! Mag-away naman hinuon mo! Sa mo kayo. Ako pasag din lang sa ako ni diskartehan eh! Hello. Miss, my name is Marky and how about yours? Trixie. Trixie, nice to meet you. Anyways, pasag din na lang tong duha nga ng gilalis no, kaya wala pa to sila hang saktong una-una. Ay, let's sing. Dawatan niya akong gihatag si Ma'am Rilo ni Ma'am G-Shop. Original ni Ma'am, ayaw kabalaka Ma'am, kung ibaligya ni mo ni makapalit kag motor. Unya ang sound ko man na. Unsaon ni mo ni? Obvious ba? Suto ni mo ni para dili ka malit sa atong date pirmi! Ala, nag-assume. Anya katong duha ay natugpansin na kay wala man to'y kwenta! Awa pre gidautan pud ta. Dili pwede ni ato ni si Puhon ni buangan, di ba? Sa man dawatan na! Tama na oy. Ma'am, kay klaro di ba ang Speaker. sabot na to, isa to na introduce ang regalo dito magdinautay. Kaya kamuha mo ng daot di ay! Wala Daot mo ba ko ko? out Ako ra mag-introduce akong speaker. Basta ka na yung speaker og titulo wala na sa akong relo! Ay, alay na lang pre. Papiliw na lang nato siya o kinsay gusto niya. Oh, kay ugong kinsang regalo imong gusto. Mo'y makapanag-iya nimo. Pindra, saan naman ka? Gunit mga sasuwang. Sige na ba? Pamili na ba? Kinsa jud ba? Kinsa? Sorry ha, pero wala ko'y nagustuhan sa inyo ha.
Unsay ingon nimo? Wala kay nagustuhan sa amo ha? Usa ni joke ni? Nag-effort ba ami? Gibuhat biya namong tanan para si mo ah. Oh, nag-effort lagi mo. Gibuhat yung tanan yung makaya. Pero sa taon, dili para sa inyo ha. Emotional, damn it! Babe! Babe! Ah, dugaya, yun ni mo, uy! Sorry, biba. Nadugay jud ko. Unya, unsa may dala ni mo regalo sa ako ah? Resulter gina ko na kaya. Unsa man na, dumoy? Dili, nawasa. Sus, wala lang te kagigugma. Yate! Tara, babe. Ay suti ray ni patay sa tuwa. Mao jud tingali ng tinuod na gugma. Krandawat ka kung unsa ray mong makaya. Unya unsaon man ni pre? Pasi na lang sa me. Tara.